May gabi ninyo tanan, nangayot akong tabang para sa akong amahan nga na ospital o gikan gioperahan sa Chonghua Hospital na amang gud mi balance pa didto nga 280,000. Unya sa karon naapa si Papa ron sa nagpa-refer mi sa Soto kay tungod nga dili na namo kaya ang bayranan sa Chonghua. Unya gipang work up pagihapon ang mga laboratory sa akong papa. Mao na nga kanang posible naida kong tsansa nga ang resulta sa iyahang biopsy kay cancer o Abrik ta gamay mga. yes sir. Idulyo sa imong kagulingon, Ikaw si Ako si Clarimel Lorjon Silva, anak sa pasyente nga si Claro Silva Jr. taga-asa man ka ma'am. Taga Kansuhong, Talisay City, Cebu. Asa papa nimo ron? Naa si Papa karon sa Soto. Nga gikan siya na admit sa Chonghua Hospital Mandawi. Kanos aman siya na-admit sa Chonghua Hospital Mandawi. Na ospital siya sa Chonghua ni aging August 1 hangtod August 4. Unsa man iyang sakit ma'am? Nag-cardiac tamponad siya. Kani ang sakit nga ang iyang kasing-kasing napuno sa tubig. Motong gioperahan siya og dali-dali sa Chonghua Hospital. Unsa may hinungdan sa iyang sakit ma'am? Maunay gidiskubre sa doktor karon sir kung either giingnan mi sa doktor nga posible nga TB or tingali og cancer daw ang nakakos. Pila man edad sa papa nimo ron? Si Papa karon sir kay 57 years old sir. O sa may trabaho niya, sa may lifestyle niya di ay? Si Papa kay mag-drive og tricycle unya kanang mo na hago manggud sa lawas kay init unya kanang exposed gud sa mga tao sir. So, bagan isugot ang Chonghua nga i-transfer mo sa Soto. Yes sir, ni hangyo gud mi sir nga nagpa promissory note na lang mi sir. Okay. So, plati balance ninyo 200. 280. So, na may balance sa Chonghua 280,000. Yes sir. Okay. Unya, gidola ka sa inyong mga parente para matabangan mo. Yes sir, na naka tampo-tampo pud mi og kwarta ginagmay sir. Pero di gihapon paigo labaw na kanang naapay mga ubang palitunon sa gawas, makulang ra gyud siya. O, pa itong tambal. Tambal, aside sa tambal kay naapay mga pagkaon na mo inadlaw kay nahunong sad ko sa trabaho sa karon. Pila kadlaw imong papa na-admit sa Chonghua? 4 days ra sir. Sa upat kadlaw, 280,000 dayon ang bill? Dili sir, 400 kapin gyud na siya sir nya. Pangutang pa man mi sa uban mo tong nakabayad mi og almost half. Sa upat kadlaw, na-admit imong papa sa Chonghua Hospital sa Mandawi, niabot og 400,000 kapil ang bill. Yes sir. Okay. Ano dako man kay ma'am? Among nasabtan kay tungod pud sa aside sa mga expense nga room ug ICU manggod si Papa sir after sa operasyon sa kasing-kasing. Okay. So gumikan kay grabe ka kuan no ka kanini ang seryoso yahang nga sakit. So mo to nga dako-dako pud kayo og bill ang Chonghua. Yes sir. Unya gi-transfer sa Soto pero at least 280,000 lang ang balance ninyo. Sa karon sir, yes sir. Okay. Pero iba pa ron, medyo naka-recover na, okay na. Naghapoy kutas-kutas pa siya sir. Naka-oxygen gyapon si Papa pero may gani kay dili na siya ICU karon. Ngano wa man siya gidit sa ugda sa Soto sa dihang gi-admit siya sa ospital? Katong time sir kay murag lisod na gid kayo siya bag-ingnan gani mi sa doktor nga ni opera ni Papa kung nadugay pa tingay wala na si Papa. Anong dugay man nadaan niyo sa ospital, ma'am? Pag una to sir kay kanang ganing magdili-dili siya mo na siya okay ra siya. Ya mo to na nakuyapan manggo na siya nakabantay mi nga kadaga na siya nga inigluwa niya di na siya mawala siya ma-blackout siya sir ba. Mo dayto nga gi-explainan mi ni doc nga katong pagkahitabo iyang kasing-kasing napuno sa tubig dili nakapump ang blood sa utok mo tong ma-blackout gyud siya. Iyang gidala ang sakit. Yes sir. So mo iyang gidala ang sakit mo na og nasayo-sayo patog da sa ospital sa Soto. So na tendency nga di kita mabot aning 280,000 kay
libre man na ang pagpa-opera siguro diya sa Soto. Tingali, sir. Oo. Pero diya sa Soto ron, inyong paitonon mga tambal lang sa gawas. Kung wala lay stock, sir. Kung wala stock. Yes, sir. Sige ma'am, hanyo ma'am mga to mga listeners ron nga tabangan mo. Nang hangyo mi og nanuktok mi sa inyong mga kasing-kasing kung kinsa man tong dugot nga mutabang ni Papa. Mangayo ta mi og tabang og mga pag-ampo aron maluwas si Papa. Og dagang salamat sa inyo daan. Bisag pag-ampo lang dako na kayo ng tabang na mo. Ni try na ka sa DSWD ma'am. Yes, sir. Ni-try na pud ko, Sila sir. po ilang ihatag sa imuha. Igo-igo pud, sir, pero di pa gid kaabot sa among bayranan. Okay. So, unsa pa mga ayong sa gobyerno imong giduol? Nakaduol pud ko sa PCSO, sir, og sa Office of the Vice President, sir. Ang ihatag po sila. Nihatag pud sila, sir. Okay, taga Kadsong, Talisay City mo? Yes, sir. So, taga Talisay City, imong papa, o dito siya gi-admit sa Chongwa sa Mandawi. Yes, sir. Atong pagkahitabo. Ano nga tubas Mandawi? Nga na may hospital Cebu City? O sa Talisay ba kaha? Kanang na-blackout na gid mi, sir, nga nakakita ko nga galisod na gid si Papa. Murag na-rush Okay. gani, sir. So, wala ba yung hospital diya ka private sa Talisay? Talisay, wala, sir. Wala dito. Cebu City na. Cebu City ra? Yes, sir. Okay. So, may gani kinisugot ra pod ang Chongwa nga i-transfer sa Soto kay kung wala pa mosamot kadako inyong bayranan. Yes, sir. Nanghangi pud mi og tarong sad sa Chongwa niyan. Okay ra sad ang mga doktor ni Papa. Mama ni mo ma'am, mo sa trabaho. Wala na po'y trabaho si Mama, sir. Padung na pud siya mag 60 years old. 58 years okay. old siya karon. So tabangon gyud kayo no. Nya sadyang ni transfer mo sa Soto, wa mo pangutan sa Chongwa nga unsa may inyong property nga inyong i-collateral, unsa may assurance nga makabayad mo, gipangutanan mo ana? Buyog-buyog, sir, kanang napoy buutan nga ni assist na mo diha sa billing. Si Ma'am Vanessa kay wala ra sad yun noon siya nangayo, sir. Okay. So at least wa mo gi-pressure ha. Kaya Wala naban mo naman. gud ang hospital, mingon mo gud na nga unsa man naamoy kuan, naamoy kanang collateral diha inyong yuta, inyong property nga pwede nyong i-collateral para naay insurance kay babayaran gyud mi. Mo man ay ubang hospital buhaton, kay negosyo man gyud na. Mao gyud. Salamat ra sad kay mi ni Ma'am, sir, og na dungog pud siguro sa Ginoo among pag-ampo nga matabangan mi sa ubang tao. Di kining imong pangani sa buong radyo, di lalim ni kay murag tabla ng limos ka ni. Yes, sir. Kita imong mga classmate, imong mga higala, imong mga parente, imong mga kaila kita nga naabot kag buong radyo na kag tabang. Muna kini ako microphone ma'am, kini ako ang programa akong gamiton pagtuktok sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa ka mga tao nga nagtan-aw karon nga unta tabangan ka. Mo sa cellphone number nimo ma'am? Akong cellphone number kay 0932-5734-146, sir. Balik ka pagid ma'am, 09. 0932-5734-146. Imong papa gikan sa Chongwa Hospital sa Mandawi, gi-admit sa Soto. O sa room number sa imong papa? Si Papa karon kay naa sa Ward 3D, Room 7A, sir. O sa to? Room? Ward 3D, Ward 3D, Room 7A. Room 7A. Yes, Okay, sir. balik ko na ko ha. Ward 3D, Room 7A. Yes, A sir. as in apple. Yes, sir. Okay, ang mga namin na ron to test sa imong credibility kay basig mo suroy nagsuto ba para tanawon dito yung papa o tinuod ba gyud nga na-admit dito, no? So Yes, mao sir. na yung cellphone number mga kabombo 0932-573-4146 0932-573-4136 sa mga late joiner na to, sa mga late joiner na to, balik ko na ko yung cellphone number ha 0932 573-4146. Para po nga makaapas mo sa yung cellphone number mao ni 0932-573-4146 mga kabombo. O niya GCash number ni ma'am dili. Nakuan po na ko sa nasa Gcash, sir. Okay. Ug na mo contact nimo ani ma'am, ina lang nga GCash number nimo ni para i-GCash la para dili hassle ba. Okay, sir. Tanawa ko yung cellphone ma'am, nabay ni test, nabay ni tawag,
man mo cellphone number no. Yes, sir. Kuhanan mo lagi silent. Wala ra, sir. Sige ato paabot lang mama kay basta ako kutob sa kumakaya ma'am. Ako buhaton ako ang mahimo nga unta na maluoy nimo any amount lang. Yes, Nga sir. makatampo-tampo bisag ginagmay lang no. Ano po matabangan mo kay Yes, sir. dako ka lang 280,000 nga bill sa ospital sa Chungwa o yan napakay mga tambal palitonon sa imong amahan. O sino mga tambal palitonon sa imong amahan ma'am? Sa karon sir ako ang updated nga tambal ni Papa Peptazo pa noon, antibiotic na siya pero napa siya mga ubang laboratorio kay karon na naman mi sa Soto kanang naghuwat pa mi nga ma-schedule siya sa iyang to the echo o uban pa nga laboratory. Imong mga igsoon pod mao pud ang gibuhaton nangita pog mga opisina para pod makatabang. Yes sir, akong manghud gani nasad sa gawas sir, mao yung tabang-tabang nako para mo drive nako padung sa asa nga opisina. Okay. Sige, so balik ko na ko sa mga naminaw ron. Si Ma'am Clarimel Silva, taga Kansuhong, Talisay City. Iyang papa na-admit in taon ni sa Chungwa Hospital sa Mandawi. Dako na kayo ang bill sa ospital. Niabot og 400,000, napay balance 280,000. Gitransfer sa Vicente Soto. O niya, nangayag tabang mga kabombo, any amount lang sa makaya lang ninyo. Ano po niya makatabang ta ani nangayag tabang ron sa tuwag opisina sa Bombo Radyo Cebu mga kabombo. Mamahangyo na po. Mohangyo na po ko ninyo mga kabombo no sa mga naminaw ron. Nihilak gid in taon ni. Anya pag-ani sa tong Sibianan di nilalim iyang gipadaplin iyang pride, gipadaplin niya iyang uwaw para lang gyud sa kaluwasan sa iyahag papa, iyang gipakita iyang gugma sa iyang amahan mga kabombo no nga nagpabagal ang taon nga manig Bombo Radyo nangaytabang ninyo mga kabombo. So sa mga naminaw ron mo ni iyang GCash number 0932-573-4146. Balikon pagin ako sa mga naminaw ron ha 0932-573-4146 mga kabombo. Ma'am, pasaligan ka. Di lang ko makasulti kung pilay muhatag nimo or pilay katidad ka masold sa imong GCash. Basta pasaligan ka. Wa pay 24 oras. Nay mo padani mo kwarta. Pero di ko makasiguro og dako bagamay ba. Kaya ako mga amigo nga tiksan pod nga hangyo nako nga padaan kang GCash any amount lang, ha? Okay ra gid sir. Bisag unsa, bisag piso, okay ra gid sir. Kaya kana imong paghilak ron timaan na sa imong gugma sa imong amahan, no? Kaya mo naguol kag maayo gyud kay imong papa ito talandogon pa ang kahimtang. Di pa mo baranan pod sa Chungwa nga dako-dako pod kayo. Napod mo mga property mga pwede niyo maprinda. Na among balay gipuy-an sir. Giprinda niyo? Wala na sa damo. Giprinda pa sir. Mao In ba? kaso lang simbak ko siguro. May di lang mo sad maabutan. Last option na lang na kung sa magani no. Last option na lang na. Ma'am, dito ka lang ngayon para makapahuway ka, murag hago kay kasanan, or gikapo dito ka, kaginang buntag pagkasig suri-suri, asa imong duulan para matabangan ka. Ya, ang iyong pagsalig din sa Bombo Radyo Cebu, ako yung pinakamutan nga matabangan ka, ma'am, ha? Sir. Sige, pwede na ka muli, unya, kini ang matabang na mo diri, aside sa financial na tabang, pag-ampo para sa Thank you. dali nga kayuhan sa imong amahan. Salamat. Oras,